Kahamo ko. Dili lagi tinggi. Sa dikit. Aray. Makahiya oh. Dikit. Yung baga tangyad. Karon doon kontra sa lamok. Jari huso. Na ila tubig. Ya pa ko nakaito sa ila Uncle Joseph. Ya pa. Kami first time pa to. Kay ila ba ini? Matahay doon. Ila ba ini? Hindi man. Pambunay sa. Lol, like ay lol ni Pinoy ay lol iganakian na kabiyak na tao. Noni, Pinoy nagyagang daw. Nay, dito. Nani ako na. Kami daw. Uy, dito ang ko Pinoy. Sa Why ay man dito. Binay bi ang bitag kisanoy. Kay imito gito. Sa Mushroom. Makaon jonti. ihi. Ini na. Sa babaw. Dari tayo. Okay. Ini makaon man eh. Makaon. Diingan. Makaon mo ko. John Buyak. Uy. Ini. Kaman. Sakit naman. Hi guys. Dahil tiguyang na. Saan ka sa bukid? Si Tinta Anyos na.